Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Ako na pud ni simrang hilin. Exercise di ko karon. Kaya naghanan namang pagbot. Taas na ang kuan. Sa iba ko muli gali siya. Asa niya? Asa ning limpyuhan? Kaya basig puyan nagbanak na ni sila. Nagbanak na nilang kuan. Kilid. Maring oras no ah. Di unas na ba nila ha? Oh. Isa. Topic guys, pagsinig guys. Asa ba kanwa? Dari na noy. Asa ba ka maguna? Dari niya? Nila. Abo yung nagduta di. Para gunahan ah. Dari sino mga paguna ha. Yung hapon, malaga na eh. Rubruba na eh. Sabuwa man darukan eh. Hangat man. Asa ka maguna nawa? Ah, lang. Aso aging. Dahil sud kay ba yung nakabukuan. A few moments later. A few moments later. A few moments later. Ini? Oh, sakit tuh. Ini?
Bantok ka nina. Dah. Ha? Dah. Lami sakit. Kaya lagi kasakit. Oh, ginoo ko tabang na Hindi mapagkagmasad sa katuig. Kapin. Dinay gagahi ani ni oh. Sakit lagi na. Oh. Ano na? Oh. Kanang mga kusog man ni kanang nilakaw nimo ba? Ngapain baka massage din ang panglaw ng mga import? Sa una. Karon ningo pay. Oh, tabang. Ano na ako, daghang massage siya? Ningo ka jud. Sa una ba, sa una? Oh. Happy ang kasulat to man. Ano Sa na? kanang Bilbio. Sumili Kasod na ko. ako. Dim sugot si Rini man. Oo, ma'am. Kay ako Dan kubdi, prabanay nga na, mga Amerikano. ko. Makauyab kuno ko. Diba? Murag buwa. Makauyab ko pariner. Kasi karami magpa-therapy at magpaingani kay kuan man mga Koreano. Koreano, palinir. Oo. Kasi hatang na sila. Mo bitaw nagbuhat sa kanang anak ni Sabit bitaw yung asawa ay yung binaji. Mo bitaw magpasudo ato. Ano ba? Mo bitaw magpasudo ato. Sakit naman ron. Duty ko dayon pagkagabi, di subot si oy. Ingon ko, wa ko uniform man day sa na uniform na kwadto, pumon ka na ho. Hanto naman na COVID. Akhirnya ka. Sorry, house to house na ka ni. May mga okay na nimo. Kay ganahan na bag hard kay massage ng mga kanang mga ngana. Mga kay nag hard kayo o nang sakitan sila ba? Ay, hindi naman talaga kasakit. Lami man sakita. Lami sakita no. Kana ko kayo musaka mo na sa ka gugunod ng perlawon. Kanang magka bikog niya. Ano lagi? Mo ni sakit kayo. Panuhot na. Siyo, gila ko doy. Yung agay. Ari. Sakit lagi na yung nga. Lagi. Ano yan, sinita tayo ng isda pagpreto. Kaya buto lang kasakit. Kapan? Kahit bitaw, labi na oras kamot siguro. Oh. Mo rin saya nga murag maminhod rin mo na. Pambikagan ko. Panuhot na. Pananghot man na hangin man na. Nuksok man nga ni. Aw! Sakit dito. Aw! Hubag mo rin na. Sakit dito na. Hubag. Lihat na isa. Ano man na? Hangin. Medyo siya nagkuan. Kana, uluy Asa nagbukbot? Subahan. Agay. Paligis ting-ting. Agang ripa. Aw, sakto na. Napay rinit. Steak, upaw. Init ka rin. Ano mo kore? Tuwa. Kape o gamuti sa kron mahal sa uya. Ang sa isa pagkapingan rag kamuti rin mais na. Ina mo hilo to. Hindi lagi mo nang palitan na ito hamburger. Hamburger ni bukid. Boleh yan? Kaang ni sa kamuti. Kalami ng kamuti. Neighbor brand si Ting-ting ato baligya. Diba? Dah, paningat ko eh. Muro kape, malaman ito na itong Milo. Kape o Milo. Milo. Mas kamuti. Marang buntag. Ay, no. Ani ka bukog kang hangin. Ang inon mo, good mong lawas. Yung muglaan niya, yung busa ba sa imong lakaw ka. Hindi na sa buhok. Grabe na makapananghot na. Yo. Hawid ako sa buhok. Pasakit na sa likod. Basa na yung likod sa imong. Kanado mo. Nga naman ah. Ito na sa baga sa ingon ni mo. Kaning buhok. Mabasa o malakaw. O magbiyahe. Hindi nagbasa. Kadurot na. Mga dito na ikalbukan. Yung ikalbo. Mabasa. Malakaw. Kaya hindi mo na ka buhok o hon. Ba? Ayun, ko. Parang di na magatuto ba? Lagi Lagi ka ka na kayo magtuto. napay karaan ni bawaan.
Mamut mong karakago. Lambarod. Monitoring mo. Hindi ako tulungin. Magpamassage. Sabi na mo PM na ho. Kaya kasakit. May nahagong ko ano. Hindi na ka sunod na inday sa katitak. Hindi. Patay naman ko. Bay na matay. Sakit naman. Oy. Bahal, gumatot-gumatot. Masuk ka sa kanuan. Kusukan sa kano. Ipakyar ba kayo maglansan o Baho ka eh. presidente na. Dili sila. Maho kang adlaw. May sila, mga bandira. Dili ko sa Natay, apil ta ani. Muni, masaya sa guwapa. Muni, nagputong ng buhok. Muni, nagmasad. Wala yung masaya sa aning patusin nyo. Ang magmahay. Ano sa burandoy? Kung nakambuk ka na, hubang mo di gamit yung tuo. Kasi bugat lang. Mo di gamit. Kahit ito kasakit. Mo parang sana makatilog. Masahe mo di mo. Kaya umarag na kanina naman na. Di lang kapatid. Ang hangin anak kayo. Usap, panmo. Oh, hangin mo ni mahugot din. Lawas ani hangin. Burutan mo dito sahay.